Dili unang higayon ni Brian Donato na magparehistro sa COMELEC kay sumala niya rehistrado na siyang botante kaniadto sa Luzon. Pero sa kadugay nga panahon nawala na ang iyang pangalan sa listahan sa mga botante. Busa nagparehistro siya og usab aron makaboto sa midterm election sunod tuig. Gipahimusta ni Brian ang gihimong satellite registration sulod sa usa ka mall sa Turil, Davao City. Importante siya para po sa tibuok syudad kung angay ba jud siya botohan or angay jud ba siya ibutang sa government, ma'am. Girumbusab ni Lizel nga taga Davao Oriental ang satellite registration aron makapatransfer sa iyang rehistro sa Davao City. Importante kaayo ma'am ang pagparehistro sa matag sa kanato sa kanang luto ta maali mga tawag na kolorong sa po na naapoy na matawag na nagmay labaw sa tanan na importante jud na register ka. Pipila sa mga residente sa Turil ang gitabangan na sa barangay aron makaparehistro gyud sa satellite registration. Actually, way back 3-4 months ago, nagkuan na gyud mi, naghahakot mi mga gusto magparehistro kay wala pa man ta kaning atong activity karon pa man nakaset on schedule. Pero way back 3 months ago, ginahakot-hakot na naman sila. Kaya isa silang mga problema is wala sila pamasahe, wala sila pumato sila dito sa Magsaysay Park. Giawhag sa COMELEC Region 11 ang publiko nga pahimustan ang higayon og Register Anywhere program kunrap partikular sa mga mall kung asa dali nilang madtuan. Gawa sa satellite registration, ablisab ang mga opisina sa COMELEC aron maasikaso ang mga magparehistro lakip na ang ubang concern sama sa pag-reactivate, correction ug pagpa-transfer. Abli ang tanang opisina sa COMELEC sa tibuok Pilipinas alang sa registration isip pagpangandam sa 2025 midterm election. Alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon ang registration ug ablisab ang mga opisina sa COMELEC bisan holiday ug Sabado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.